A day in my life as inahan nga igat nga nay 5 ka anak ug 1 ka apo for today video day. Ug unya mga day kay human naman tagpatulog sa ato ang ulitawo, so maghinahinay tapos tag dagino dinhi sa tong trabahoon kada buntag. Oh, di ba? Dili ba jud ta mahimutang ug dili ta ka kapamagpag sa ato ang tuluganan dinha kay lain pud bay maghigda nga daghan kay mga alikabok, daghan kay mga bukbok unsa ba na. Mao nang ako adyo nang silhigan na dira mga jay, may na lang ba mangkuha tong mga kinamagwangang mga kuan ba, mga buling o unsa ba na mga hugaw dinha mga jay. Kapoy pud baya kaayo ning trabahoon sa inahan no, walay day off kada adlaw magbalik-balik ang trabaho. Nya ingnon pagita sa ato ang mga partner nga nganong kapuyon ta nga naara man tata sa balay. Ang wala lang nila nahibal-an mga jay nga kapoy pud ba ning trabahoon sa inahan mga jay nga sige balik-balik sa trabahoon mag-alaga pag bata. Mao nang usahay mga jay makahuna-una na lang gyud in taon kog what if sila na pud ang sa ato ang sitwasyon makaya bakha nila. Paminaw na ako mga jay murag dili gid nila makaya mga jay kay kung ato abi to nang buhaton nga ato ang ihatag sa ilahang ato ang trabahoon isip inahan, makaingon gyud na sila nga dili gyud lalim ang trabahoon sa inahan pag mabilin sa balay. Sahi bitaw mga jay, makahilak na lang gyud taglansang ani mga jay. Dibdibo na lang gyud nato ang mga gipanulti sa ato ang partner kay wala man gyud tay mahimo kung motubag pud ta. Mali lang gihapon nato, wala gyud tay tama sa